Guys, good morning. Magluto sa ako darig sudaan sa mga tikiting. Corn beef with patatas. Ini guys. Corn beef with patatas sa kabuntagon. Natin patatas sa tikiting kaya rong busog. Tapos na, ay gulay na pekarni. Gamay. Mapay paghaman mo pangluto kuan. Mapay paghaman magluto toron og banana Q. Hi guys. Mana guys, naluto na sudan sa mga chikiting. Corn beef o gulay. Ako pa. Zaman na ni kamang niluto karon. Toron. O banana Q. Ano guys. And hotdog. Aligya. Guys, ting baligza ron kay huibis. O hotdog. So, dapat hungry humbles. Dapat ag banana Q. So, daghan ni atong banana Q guys. Kay halin man bujab. So, karon mahulot din ni ron. Yan na. Ano, mahaw na mo. Kimi, pagkaan na. Mahaw na, kimi guys. Mahaw na. Mundin sa ako daring hang banana Q. O, banana Q. Hang kanang turon. Banana Q. Ay, pangsad ni ang baligja guys. Kaya arong sapi na ni Enza. Nando na po ka. Sa kimi? Nando na po ka. Paldo. Paldo ko na guys. Oh, may hantoron guys. Lumpia turon. Ito. Turon saging. Wala yung kuha na yun. Nagatutin. Ha? Ano man na? Dapaw sa pangingapon. Wala ka na himasa. Dapaw na sumay ka. Pang ginabagad man ka. Na? Pasuka sa bamurabag dakag lawas. Naman? Ha? Dapaw na gahapon. Imulisik? Basig ko na tungaw. Ay, dapaw na. Iligo na. Sabi ko, gimulisik ng katuyan. Tungaw na yan. Bunit. Sabi ko guys, tungaw. Sabon nga. Balik sabon na na. Yan na guys, sa gatang baligja ron. Banana Q og toron. Ako makan. Nagsigaligya ko sa may makan. Lumuhat ko. Diyan po ito sa luto no? Guys, mahaw ta, mahaw. Mahaw ta rin, Jo. Masa guys. Patata nga na ay corn beef. Patatas di ay nga na ay corn beef. Patata kang. Dapoy saging kundan. Tamis na ni Kazo. Ha? Moto na ka? Moto na sa papagabrik ang pasilong ko na siya sa buhiin. Mga guys, mahaw. Papagabrik ang pasilong sa mga buhiin. Ansa ko kay Tas. Ganyan, mas uskulahan. Kuan na yung oras. Mas utso na. Kung pamahaw na. Kanto guys kay naghaman o. Kanto guys kay naghaman. Naghaman ng jagresis. Mo atin pa kung kuan. Atin kung misat. Misapil. Ito na skimmy guys. Sir na skimmy sa school. Ako na ka. Ang bag. Sir mong bawon. So bawon kay kaniman. Chocolate. Chocolate. Lagi mo water. 5. Napay na. Na. Nako na kimi dada tayo mga water day. Wala. Lagi mo lang. Ingaray pad. Strawberry. Okay. So paman. Napamalit na mo kay Arya na mi. Arya. Ha, agi mo kuya day. Kamusta naman? Pagaling sa amin guys. Kaya wala may bugas. Pagaling sa mga pagaling sa mga person. Kaya wala kabugasan. Ha? Sige, abri pa ron. Ator tabagasi ko. Kaya lamig ilang kuan na to. Pagaling sa ni. Pagaling na guys. Pagaling. Haman.
may butang. Ano po ito? Nasaan? Asa sa? Ayaw, toy. Hani, bagi mo mahiraptan ng mga kuting. Ano na? Nigara rin na sila pag-iaway. Yes. Galing sa mga personal na dyan. Ani na siya doon. Okay, so, ting-ani na. Kaya laray ng mga binungad. Kami magpagaling namin kay huwag na mag-amang there no? Kung mag-abis o gadit so, Ha? mapabis ha, gana. Para makasigag adlaw. Sabi ka lang guys ha? Lapit sa kadok kakuan ba? Suga, suga. Suga, kadok adlaw. Sabi ginit to eh. Maong. Init is real. Grabe. Di kayo makatipid ko nos kurente. So mo nang 4 days ra trabaho guys sa kuan government. Pero ang mga eskwela whole day oy. Whole week. Alam niya silang pinari kay pa na. Nagul siya. Kaya na maglamaw kay kabuton ra tagbutong. Ha? Aron nabuara guys ha. Welcome to Municipality of Alicia, Bohol. Famous musika kawayan. Famous na yung Alicia guys. Sa musika kawayan. Now, makay apre galingan sa na lang so. Ana Ay kuan ay sakyanan pero hangi kuanan. Ara gisayahan sa gisayanan. Papunta. Okay. There in the guys. Sa galingan. Masuk kay abri. Nasa adlaw mo mutik abri dani ikaw? Abri mo kada daw? Naging baray ba? Straight na man dito Saturday. Ang kwento mo. Gana daw lagi ni. Domingo ra may absent. Pahuway. Ito na kuno. Cracker no tag 30. Gi-straight na ninyo? Di pagkuan mo gaw ka na pagbutang na mo kuan dani nga Monday to Saturday na abri ninyo kay makawaag mga tao. Huwag mga tao lagi. Lagi. Kaya guban adto naman dito oh. Pikas. Tugas sa sa tahaw. Asa lapita? Napila ka kilo gaw? 33 kilos. Ano na ikaw guys? First class na. 33 kilos bayad sa kong ate Vicky. Te, 33 kilos. Ha? Derate. Abre na mo danete Lunes to, Sabado. Maadyo. Lagi kay sayang. Ani naman. Kad sa init pero madyo rapid. Nag-ani ba? Luoy. Taga na nag-ani dato Ingles. Na naman pod. Nangahappy man na riguban. Oo, tagan bitaw. Happy. Lagi. Happy pa dito no. Oo. Dihatos ka to bitang uwan ansa. Kuan. Siguro baka nagmigas. Pag nangarap, Okay, sabi sa ako dali na. Palit mo tahop. Tahop, palit kag tahop. Ay balik sa tahop. Man ako bayad guys. 20. Kinsa hindi. Nagamang galing. Naghanap kunhok. Itaktak pa. Tak. Ha? Ay baylo ni. Baylo ni dito sa mangkuan. Kaya naman ning hatod og humay sa bahay sa kasako. Mo ni baylo. Ha? Tudlan sa kuan, tahop. Di timbang ta dagit tahop. Balik na lagi tahop. Ha? Tahopon na baroy tahopon man guys, tahop mo daghan dani. Di humay.
sa to kadto to. Ana mi dana sa magaling og mais. Atong napay kuan sila sa tatay, maisan. Da kami sa una kay mamuphuman mi kuan tahop dito likod. Ito ah. Amo pupuanan og tahop kadto. Ara bibuhan na masauna oy. Nabahay? Bahay lagi kaguwang oy. Okay, sobrado ka kanya mo yan. Bahay yun. Nabahay man. Nagde, nabahay. Hala nga mazaram na bugas. Pasir niya pagaling eh. Talahiwan. Nabahay magkagwang. Tangan, tagaan ng pagtahupon. Basta masobrahan na. Basta binatangan tagaan tagtahupon. Basta binatangan tagaan tagtahupon. Kayati. Tagaan niya lang ko. Sila. Tapi laki kilos yung tahap gaw. 5. Ay sami. Ano rin nangagi oy. Busy agagianan. Pagaling pagkanong? Pagaling pagka? Gaw, do sila na sa imo do mo tabakog balik. Hello. Lagi. Makuha 30 ng buhok. Mura. Karoon kayong gasolina. Karo tagpila buhok sigarilyo ron. Jis na. Mabuto 30 balik ko sa grilyo. Gasolina ko na maabot ko ng 200 sa Litro. Adi na tamang lakaw uy. Magbitaw. Kandiya, asa ko, kandiya. Dani ata ni si Tinta na siguro pudoy. Dani ata. Tinta na din eh, tinta. Jarang mahala na jud ay gasolina guys, Ginoo. Unang dati. Oh. Tinta, daw na. Oh. Karon mo na ni si Tinta na pod. Sus Ginoo. Kaya wag iran nga na magdaking baso ka mo agi galing dakong kantis. Di na ta dani magsakay motor, magbaklay ta oy. Ko kabaso. O di ba bike, bike. Bike pod. Kahit kagaw, Bike. mahal pag kabaso pero. Nati pa. Bye, ka. Di bike ko pilasan ng mabugan. Ada. Ano Asa gaw? ikaw? Manami galing. Manami galing kay. Ako? Lagi nang ipitan. Ado na laman eh. Naibahay guys. Kasawa. Wa na. Abi! Abi. Gas bukid. Uy, ito na mga agyan na ito pikas. Ato agyan na na. Mga municipal. Kalihan sa next checkpoint mo. Babag lang sa kaliting. Stop. Stop. Magaling na dyan mga person guys. Ja, bahay magamang umay. Mato na naman, ay bahay kaysa mga. Bulot guys ta. Bulot na dis. Ha? Guys, mga sa kusako. Kaya ito ni bayad na maghapog bukuan ba? Butang. Pilikoy! Hoy! Pilikoy. Ano bang pilikoy? Pilikoy rin mo na ito, pilikoy. Bulok ko. Ito na. Sa iPhone. Hag, yun sa man. Aduh, sir dito no. Panagamangkuan guys. Ginaling. Tuganahan may datong galingan na kay lami si Jam mo galing, lami ag isang agi ba? Ang galingan. So danay hinatid nga humay gapon kanila. Giatda na mi sa kasako. Tuning kuha na magbutang. So di ana. Kuang paog. Pila ka sako gab. What's up, Ming? Ito na nakakuha na mi guys, nakapagaling na mi. Sapan mi, uy, grabing iga nga. Awarang inita, ha? Lagi. Kaya unsa, mga 3:30, manakwas kimi-kimi, kaysa doon sila manggawas. Karong alawa. Ugma. Mag-observe pa, observation ugma no, mga bata. Ito na. Namay nanguha na mo og butang ko na. Naghatid na og isa kasako. Kuang panagsiyam, napay siyam katao. Napay uban makahatid. Kasi mga sunod adlaw mo hatid dato sila kanay sugod naman darig. Nagsugod nag-ani dari sa mga basta mga sunod adlaw na nako. Huwag sa mi guys kay grabing inita.
Makaluja ginit oy jara. Lainan aginit ron makaluja. Wala. Mudi na nani abot tagahang order. Nay tag-ija dani, maribik. Kung ako nun chatan. Ako'y order nga mini pan. Mini pan na siya. Ikan sa TikTok dito sa mga shop. Wala na pa sa mga shop guys kanina. Ha? Hiyapin. Mag-ihap sa amin sa mga kuan ginagmayang halin. Kaya mangumpra na pagkunza. Rolling. Million na eh. Sa kamili. So guys, kaya ka na may merkado. Pag humana magsundong kuya ni Eliakim. Yan na malit na po milari. Pag abot ni Kuya Kent. Muna ko ang silang ispilahan. Gamitan nila ugma be. Dapat dyan t-shirt nga item. Kay gamitan nila para silang sayaw. O gari pang tila nga yellow. Mga saman kayo magkatap-katap mo. Mingin-ingan. Ilang gamitan guys kanina. Kari tila nga yellow. T-shirt nga item. Say pare sa ubos. Slacks. Pag ang bebe. Nagisi Kay ugali. ganiha guys. Imbis mula na ganiha. Imbis mula na kanami. Kanang na ay usapas dyan ingon nga kanang na kuha na gitsahang slacks na nagisi agugan. At saka nilar alas 6 na kapin hapit na alas 7. Masa dira ba niyo mama? Sa oras ha? Alas 6. Kaya nga naman. Alas 5. Siya. Bitaw. Kaya nga no. Baktis man doon na. Diyan ang tisa. Ay alas 5 magtiis. Grabe ko kita. Iskulahan kindi na pedjatot dito na una nimo. Kira. Guys, nihapon tanin zo. Nihapon tanin zo guys. Dami nila uy. Kubasa o karlan. Lamian ni Kajo guys. Muna kinalamian nga. Utan. Bakal pinatas. Na subakan na pinakas nga bead. Ara lamiya ka sa bead guys na. Pinakas nga bead. Nahapon ko guys. Gulay nga. Naiisda na buwan. Baka ng buwad. Nangantayin sa ka ang mga ni guys. Nilauoy nga sa pinubakag bead. Hapon mo nga lang ang break mo. Butangan o kamunggay. Ara lamiya Kajo na. Ano kinalamian nga utan. Yes no. Hapon. Nga kuyas, nagkaanap sila una. Maday nga nagganak na nga amray una. Basta dyan mga estudyante guys, manguna na sila pangaan kay pangutasan naman sila nagabot na bahay. Nga tanin jo. Ang mga kuyas na nagabot na bahay guys, mga na dyan na sila largo. Hapon kay pangkutasan. Nga naman dyan na basta estudyante. Labi na kayo magibaklay, baklay naman sila hapon. Kaas gasolina. Samot na rin ka, nagmahal ang gasolina rin sa ama. Pwede na pag lito, 70 kapin? Pinita na ko. Cinta na? Grabe, dali ang mahal. Uy, dahil naging adlaw sa 60, kung pa mo to, 69, 68. Yung patubil ta. Sa 60 kapin. Yan idaan ni ingan agkatong na ay gasolin, buhay nga. Kuan, ay musaka na ko nung pag-auma og 5. Plus ni saka pa sa 5, ano, 80 na dyan siguro. Grabe, kung pamahal na ng gasolina, uy. Hindi pa naman oh. Palit na naman tayo ng kuan. Sakay na naman tayo ng kabadyo. Yes no? Bye. Sakay naman tayo kabadyo ba? Bye. Kabaw. Kahit ang kabaw. Pero yung kabaw kaya di man nakagwantag mga ladyo no. Grabe pamahal sa mga kuan. Uy. Iyon ko water ba? Pamahal sa mga pamalit na kuan. Gasolina, oil, saka. Coffee. Sabi. Saan na guys, magkamahal na. Pamalitan. Yung kita magtipid dyan ta. Tipid dyan. Tamas, himo. Yung sa ito mga importanteng lakaw, maraya, nga tuon. Katad sa eskwela, buntag. Mama. Mura. Mama. Ay, Luto. ya. Ang lami ka magigaling gali guys. Lami nun siya. Manali ang bugas. Ang lami no. Manali guys, ang katong muna na katong ang magipagaling ganiha. Lami madis ng bugas ha. Kaso tahapon lang kaadyo. Kamay ra bugas no. Taro ra kapin. Taro kapin. Agasa ka sako nga dake. Sa kapulard. Isa ra ka kuan. Isa ra ka taro kapin na gisahang bugas. Mamadyo na laman.
Palitan to, daki ang putong bayad, no? Doon naman guys. Timbang sa 33. Ano? Napibuad talaga. Buat nga pinakas, man mo pinalit ito ng sudaan. Umiyan sila guys. Kaya po na. Dali na mo, panihapon mo. Kuya. Naon lagay sa pag-abot. Wala si. Diyan may nasobra namang fried chicken, may lang isa. Dahil nila uya, Kami ang naging bulasan mo. Buyag.